Ato ba ni hotdog? Sige, go! Hi guys! Welcome back to my channel! Kasama ko ngayon si Mr. Gingayan. Hi guys! Eto na, sis from Korea. Eto na ang mukbang namin. May binili akong bihon. Ito, repolyo. Ito ang ihalo ko sa bihon. Tapos, ito ang karne. Kalahating karne para sa bihon. Tapos, may karne, baboy, adobo ito guys. May hotdog. Ito ang mukbang namin ngayon. Tapos, may mga lamas. Tapos, may binili din akong kamuti tops. Kasama ko si Mr. Gingayan. Ito na sis from Korea. Ito na ang para mukbang namin. Sobrang dami guys, parang hindi na kaya. Sobrang dami ko na parang di makaya. Kaming dalawa lang ni Mr. Gingayan ang nagkain nito. Dili bitaw. Joke lang. Kaming tanan ang mukaon ani. Kaming lahat ang kakain nito guys. Pero mag-separate din kami. Kaming dalawa lang ni Mr. Gingayan Vlog. Wow! Kaya ngayon guys, mag-prepare na kami para magluto na kami sa aming imukbang. Kasama ko si Mr. Gingayan. Yes! Kaming dalawa ngayon ang magmukbang ni Mr. Gingayan. Pero mayroon din sa mga bata. Yung sila, kakain din sila. Ayan guys, magluto na kami guys. Umpisahan na namin guys. Umpisahan na ang pagluto. Tara na. Dalhan na sa kusina. Tapos naapod ko yung napalit na apple. Paghimagas. Ano to? Isa ka kutsilyo? Ito isa ka kutsilyo? Alshay? Nasa na yung plato, te? Ano plato? Yan ang bakilid. Nane? Dahil nasa, ano? siya nga, tara. Uy, dako ang penchart. Ay ako lang sa kuan bi adobo ni. Kani mo nang sa kuan? Sini sa bihon? Bihon. Ay ako na lang dani. Ang imo ha. Bihon? Oh, bihon. Kining nakot. Oh, panakot na imo ha di. Kani para ni sa adobo dako ra kanya. Ito na guys. Ako nagbirada sa mga panakot guys. Birahi ang panakot. Di ara guys, ato ni siyang gagmayon kay para maapod-apod. Adubuhon nato ni siya. Nindot ni siya ta adubuhon niya na sabaw-sabaw gamay no. Kay para iana sa kanon ba iana no. Inyo ning kuanon chard ang kuan kutsilyo bairon. Para pag kuan atay kuanon dali ra. Murag na may kuan nila ni Antinday. Bairan? Bairan. Walang medyo. Usa pa kadulot. Layan sa mga kutsilyo. Ano sa ang naong ipanggutom? Agay sa mga naong, oh. Na. Muna yung mga naong sa mga tawiki. Eto na guys, ang para adobo. Tapos ang nagluto, ayan ang nagluto guys. Ang ganda talaga. Ang ganda-ganda ni Mother. Hala, isabaw-sabaw na siya ma. Yan guys, para sa bihon. Igagmay na kog maayo para na ay daghan buwak-buwak na karni. Kana hotdog. Oh, ako na sad bahala na karon sa una Nagbinahuta ka ba? Yeah, pinahuta lagi. Nanay, tatay. Agkatingala lang ta kisang ano, bauno. Paghuna-guna ginakog nuno. Bumitaw na tayo kung usay, no? No, nagyan gani siya nga no. Abi na kog nuno. Bauno man di kuliray. Balatan. Nabayog balat kuan al shield dito isa kutsilyo. Nara kutsilyo isaw. Iganyan namin ito guys. Iganyan. Ano pala, 3 hati lang ito guys. Ayan. Diba? Para apod ang tanan. Ganion ra ni siya. Dayon iwadwad ni siya unya dito sa kanon. Diba? Decoration na decoration dahil siya guys.
Ganyan lang mga sis. Para mabusog ang tanan. Ano ba gugunga kinabaw? Di sabaw-sabawan gani gamay kay para na ay isabaw sa kanon. Di ara guys, human naghiwa-hiwa ang mga hotdog, ato na po di siyang isunod pagluto. Okay, luto na daw, sabi ni mama. Sakto na lagi na sa lami, ma. Okay, luto na siya guys. Ito na guys, naluto na ang hotdog. Kana siya guys, para na po na siya sa bihon. Ito guys, ang apple, ato na po ni siyang hiwa-hiwaon. Ato sa ni siya una kuhaan sa mga liso. Tulog man ginas Maria. Tawag ka mga Rumble na din siya. Rumble na din siya dito. Sis from Korea. Thank you so much. Susyalan kay mga sis. Mayroon kaming apple. Mi, kaon ka na ni Mi? Oh, very good si Mimi. Ingana per Mimi ha. Ayaw, sapot-sapot Mi ha. Ipakaon ta ka sapato Mi. Mi. Gisapot kami, wala. Ayaw sapot-sapot mi ha. Eto na guys ang ating apple. Ginanyan ko ito guys para daghan. Ayan guys, naluto na ang bihon. Insakto ra pud na inga nga sudlan ng ta no. Di ara guys ang bihon. Di ba sosyalan kaayo. Di ara guys ang apple na human naghiwa-hiwa. Iwad-wad gihapon ni dito guys sa among mukbang karon. Ito guys ang para sa altar. Ato sad butangan ang altar guys. Di ba? Ayan ang sa altar. Mayroon din bihon guys. Tapos ato sad butangan sa apple. Mayroon din silang apple guys. Kasi magbutang na ni sa altar. O, ina rin alshil nga. Di ara ang inyuhang bahin. Bahin-bahin lang mo. Kaon mo diya, tanan. O, di ara. Butangig tubig. Kani siya guys, ang para sa atong lasa. Ayan. Guys, ito na ang aming mukbang ni Mr. Gingayan Vlog. Kanin guys. Ang talbos ng kamuti guys. Iganyan lang. Ayan. Tapos ang karne guys. Adobo, ganyan lang. Kunting sabaw. Para dili siya magbasa-basa, guys. Ganyan, iyan, guys. Diba? Sosyalan kayo migmukbang karon. Thank you so much, sis from Korea. Eto na ang aming mukbang. Tapos, mayroon din kaming bihon. Eto mga sis, ang biho namin. Lang pato. Hoy! Ikaw, pangilog ka ha. Ay, tik-tik. Amo ra kang bahugan karong tik-tik ha. Bahugan ra mo namo ha. Tapos mga sis, ang decoration. Ay, nahulog. Ara. Ganyan lang yan mga sis. Ang mga decoration. Kamul-kamul ko no. Nahugas namang gudsad ko. Ay, kamul-kamul, dito na sila magkaon. Di ara mga sis. Diba? Mukbang na mukbang jud ni karon. Tikas nga wala din magibutang sa kamuta. Kamuti aw. Dana na siya. Richard na ang utan. Tapos napa jud decoration green. O diba? Sosyalan kayo mga sis. Mayroon din kaming panghimagas. Yan. Tapos dito sa kabila. Ayan mga sis. O diba? Sosyalan kayo. Panghimagas. Ayan. Thank you so much. Sis from Korea. Ito na sis. Ito na sis ang mukbang namin ni Mr. Gingayan Vlog. Tapos, dito rin sa kanila, mukbang na rin sila dito. Magbudol fight din sila dito guys. Ayan. Sila ni Mother. Magmukbang si Mimi. Dito sila guys. Budol fight din dito sa kanila guys. Eto guys, ang bihon, konti lang ilagay dito guys. Kasi nung nakaraan guys, ang bihon hindi naubos.
Katawa si Lula. Nagkaon na ka, Lula? Wala pa, aman mo ha. Duman mo siya. To adat to. Dali na lang ka, Lula, sabay. Dato ra ka? Sige, dato ra ka. Sis from Korea, thank you so much, sis. Ito na ang pamukbang nimo sa amoa. Daghan kay salamat. Tapos ito guys, ang adobong baboy. Kunting-kunting sabaw lang para dili magbasa-basa. Tapos iyagyag ni siya guys, kay para daghan. Makakaon ang tanan. Diba? Nakatawa si Alshil kay una-una ni Alshil. Karon lang yun. Ato. Hurot kagid nako. Bantay din ninyo ni mahurot ha. Okay, di ara guys. Dagan sudan Lula. Oo. Tapos ang altar, amo nang nabutangan ang altar. Eto guys, kamulo na lang ni nato. Nanghugas na ko guys ha. Nanghugas na ko daan. Eto. Iwad-wad yapon ini. Ito guys, ang talbos ng kamuti. Putda ba yan ninyo ha? Bantay di mo mga ondan ni. Dami na ba kayo ni? Sausawan. Ipapamo na ni Queenie. Sausawan ng bata. Ipapamuli cleaning. Sausawan ng bata. Naraya. Di ara. Dana na, iwad-wad na dana. Lami na kuno kay kaon ingon si Alshil. Tapos karon ang apple diri ra ni sa daplin kay kung kinsay ganahan magkaon og apple pagkahuman mga ondayon. Ali na mo dinhi. Ano ba? Ali na ba? Ito guys. Ang apple. Yan ang apple. Si Lula dili na siya makakaundani kay wala na may ngipon si Lula. Nung nakaraan binilhan ko si Lula ng apple. Ayaw ni Lula kasi daw wala na siyang ngipin. Yan guys. See? Look at this one. Tapos guys, mayroon Coke. Coca-Cola! Eto na guys, ang mukbang nila dito sa taas. Sila ni Mother, tapos ang mga bata. Si Lingling at saka si Bintoy, wala sila dito. Nanghugas na mo sa inyong kamot? Nanghugas na. Oh, sige. Alert na alert kay sila paghugas sa kamot, uy. Kay bambam na bambam jud ni karon. Si Ingot og si Luy-Luy wala diha. Ayan guys, ang imukbang ngayon. Mayroon bihon, tapos kanin, tapos hotdog, tapos adobong baboy, tapos may talbos ng kamuti. Tapos na ay apple. Diba? Sosyalan mga ses. Ako yung igagaw guys, si Dayday. Tapos yung baby. Yung baby. Si Angela natulog. Oo. Natulog si Angela? Yung mama. Si Ingot og si Luy-Luy aman. Nanlakaw sila. Na di sila kaapil. Giahak na. Di ara guys, nakalingkod na ang mga bata. Si Iglot, si Jobel. Kana si Jobel, anak na siya sa akong igagaw. Si Dayday. Tapos si Queenie. Si Mimi. Tiam-tiam na si Mimi, oh. Tapos si Chichi. Kanang isa, kinsa na siya? Si Utik na siya, guys. Oh, si Utik na siya. Siyang nagluto sa bihon. Ara, guys. Mukbang sila diri sa taas. Kami pod, ayan, tuwa sa silong, gipaypayan ni Mr. Gingayan Vlog. Si Mama, si Dayday, og si Joy Joy. Si Alshel, si Tata, og si MJ. O sige, prayer na mo dani, Chichi. Bless us, O Lord, and this day give, which we are about to receive from thy bounty, through Christ our Lord. Amen. Father, this Amen. Ay, timi-timi kay... Guys, ito na ang aming mukbang. Kasama ko si Mr. Gingayan Vlog. Hello guys. Sis from Korea, ito na sis ang mukbang namin. Thank you so much sa mga suporta din ninyo sa akin. Thank you so much. Ito na guys, magmukbang na kami. Sana maubos namin ni Mr. Gingayan Vlog. Ito ang nasa lamisa. Ato ba yung hotdog? Sige. Go. Sige, kuno bantay bitaw. Okay na guys. Eto na guys, magbukbang na tayo. Ayan. Eto na.
Ang mga pato guys, oh. Naglampa. Ang talbos ng kamuti guys, nalata. Eh, napain nyo diha? Hurot na? Meron kaming karning baboy, adobo, tapos hotdog, tapos may talbos ng kamote. Tapos may royal pa. Tapos, mayroon din kaming apple. Tapos, may bihon pa, guys. Hala. Murag ba nato nito? Tarong diha. Bahig magliki atong likod ani, guys. Magdaghan lagi ni Chard. Subang dami guys. Paningkamutan naman ni Mahurot. Ang mga pato gusto pud magmukbang. Awan namang imo ah. Hawan lagi. Tulo diha. Parang di maubos ito, guys. Paniod to na siya, guys. Unya. Unsa na oras karon ma? Hapit na alas 4 amo paniod to. Mahurot siguro ni namo karon. Ganina nagmaylo ra man ko ganiha. Buntag. Nga mao ni paniod to, diretso na ni panhapon. Hinay ko kaon guys, nga nahurot na ako dani dapit to. Dani ba taman? Ako dago kay abha ko. Dako abhak tanaw nga ako. Abhak ko na yan kon guys. Nawa na. Nahurot na inyo diha? Queenie, nahurot na inyo diha? Na lang tinday? Hoy, ante, aman si Ingot? Aman si Ingot? Nah, si Ahak. Si Ingot og si Lili, wala? Nanay. Mga pato pud oh. Ang mga pato pud guys. Unsa man magbukbang pud mo? Nya nakabahugan tara mo dayon paghuman. Excuse me muna guys. Royal guys oh. Aman si Jimbo ante.
Mas Dimbo? Nawala mas sila kicking noon ah. Mga pato ba? Ang mga pato guys, gusto po mukha ng pato. Kapit na. Ito na guys, konti na lang. Kaya pa ya? Sa balang paris Kaya pa naman tayo? Ano mo diha? Oo, wala ko. Nakaawang mo, dami mo. Daghan na kayo kung nahulot guys, kang Mr. Gingayan, wala pa na, iyahan na awang. Naman na inyo di iglot? Gamay na? Na si mama nagtubos. Iya ginatiyan na ni mama karon. Ang kain card ba? Ang kanang inyong kuan, kanang inyong video dili ninyo na tan-awon sa inyong na account ha. Ang kanang inyong gi-upload dili ninyo tan-awon sa inyong account. Ito na guys, kunti na lang. Huwag natin eh. Asam kayo. Kayo mo tambok. Tambok niya guys, ako ni unod. Muna para ba apple charge oh. Ha? Nga po. Eto na guys, malapit na maubos. Maraming salamat sa inyong lahat. Sa mga suporta ninyo sa amin. Thank you so much. Eto guys, busog na ako. Sobrang busog ko na guys. Hindi ako te? Ha? Hindi ako. Tarong gamay na ano? Hindi na busog mo kayo. Hindi ko talaga kaya guys. Surrender siya. Nainang nilalang. Ito guys, nag-drinks na naman ako. Nasuloy. Napada na day. Ito na guys, nabusog na kami. Parang hindi na talaga namin ito maubos. Kanin na lang natira guys, oh. Kanin ang natira. Tiara. Busog na talaga ako guys. Ayaw ko na. Ikaw. Hindi na ako. Tarong. Lagi. Pusda na ba? Hindi na ako. Ayun, busog na ako. Busog kayo. Mamaya hindi na ako maghapunan.
Kasi ang dami ko nakain ngayon. Tapos wala na si Buday, guys. Wala na yung magkaon sa sobra-sobra. Saon na lang. Kawawang buday. Kasi nagkasakit siya. Luyang Buday lagi. 3 araw hindi kumain. Ayun. Si Ate Maya-Mia lang talaga ihulat niya para mamatay siya. Pagkuan pa, pagduol niya, pagkuan sa sakyanan. Bawa sa sakiran. Nag-ana man siya, Dagan lakaw siya ko gamay. siya. Oh. Pag naglingkod na, paglabay sa sakyanan, Ingkod naglubog siya. Iya, karsan yung buhok mo to. Ay, masiglot alami si Buday. Mauto nga akong giadto. Napagkuan dayon nagtanaw si Buday nako, ako din karga dayon nako din ni paingon. Tapos naman. Abi pag ako mo kaon to kay nagpakwabi ako mo kuan sa dinas. Karoy julatan to te. Gitingal pag ako siya kay para maka kuan ba maka ubo-ubo siya at kuan. Tinggal ako sa kuan sabaw sa sardinas. Wa na gid siya. Siya rin ihulatan. Siya yung iro. Luoy lagi kayo. Pag arsan niya, wala na dayon. Nadala pa man to naginawa pa man siya abot dinhi oh. Pag abot ang sa lamesa, wala na. Karoy julatan to te ba? Bantog ra kay gayon di ko nga gusto di ko uli ba. Aging lagi si Bibi nga sunod na uli niya. Pag abot sa boarding house, gusto na pugog pangas dinhi. Ang luuyan ni Buday gid. Uban-uban to na kung kuan sa pako. Luoy kayo. Wala nang medeng iro dire sa isa. Ito guys, ang natira guys, itong apple at saka kanin. Ang kinain kasi ni Mr. Gingayan guys, ang sudan ra. Unya ang kanon, tara. Panahurot. Daghan man gud kanon gud. Ako duwa na hurot. Tingnan yung ang sudan wala. Ubos. Sana guys, supportahan din ninyo ang channel ni Mr. Gingayan Vlog. Malapit na ang oras nila. Siguro nasa 2,000 na siguro yun. Opo. Oras na lang po yung kulang mo. Hinintay nila, oras na lang. Kaya sa mga subscribe po sa akin, maraming salamat po sa inyo. At saka guys sa mga supporters ni Ate Maya-Mia. Thank you so much. Sino padala nila? Man? Sis from Korea. Na. Sis from Korea, maraming salamat po sa pamukbang mo kay sa aming dalawa ni Ate Maya-Mia. Daghang Yes. salamat. Thank you so much. Di na maubos. Iloy sis, tuwa to siya nagkaon. Tindog na ko kay nagpasansan ako. Hindi na ubos namin guys. Si Mr. Gingaya nag-surrender na. Ako kaunon ako ning apple hot doon. Surrender talaga siya. Ka? Nahurot yung apple na to? Wala na orod ya punte. Unsay nabilin? Dagan tuwan. Nadaga. Wag apple na nahurot? Ya pun. Tal, pilis sa po, nagkagapo. Ali mo dani. Kamu ko. Pa ali ato bang naali dani ato bang. Ang mga iring guys andito. Ali dani. Sige. Hello, kada. Pana Nana si Alans ko na. na atad nang ingot na apa diha na. Napaman, Dami ro king wana. Nanas ingot. Napa. Napa royal. Dara. Tuwa sa lot. Hello. Tanang ulan niyo. Dam na. Ulan. Uy mo to gili. Yata ka to ka. apila ni niluto ko kaon. Hoy, naaman mo dani apila ning kanon. Busog na gyud di na maggunta. Ang apple nila ikaon guys, ipaapil ning kanon ho. Adala mo lang ko.
Naubos na mga sir. Sayang, wala na si Buday. Sa kay Buday sana to. Ayan guys, thank you so much. Sis from Korea, thank you so much sa pamukbang namin ni Mr. Gingayan Vlog. Sana po, supportahan din ninyo ang channel ni Mr. Gingayan Vlogs. Thank you so much. Alam mo,